Gilusan kagahapon sa buntag ang Dagyaw 2019 nga gipsugdahan sa Department of Interior and Local Government DILG. Kung unsa kining Dagyaw atong sayran, pinagi nining maong report. Unang gipahigayon ang hamubong pasundayag sa wapasugdi ang programa sa Capitol Social Hall. Ang Dagyaw sa pinulungang hiligaynon nga kun hubaron, bayanihan o panagtambayayong. Mao kini nagdugukan sa programa nga maong direktang pagpaminaw sa tingog sa katawhan. Gilangkuban kini sa mga opisyal sa provincial government ug mga government agencies nga mao mipahigayon sa regional town hall meeting. Mihatag sa iyang mensahe ang gobernador sa Sugbo. Whatever word Dagyaw could correspond to any other language or dialect, we all know that it is only in coming together, in being united for a common cause, pursuing one direction to achieve one vision and one goal, can we hope for success. Gipasabot usab sa DILG nga ang Dagyaw mao ang participatory governance nga maglambigit sa katawhan sa mga pandayon nga palisiya sa kagamhanan. Pipilas sa gituki ang isyu sa panglawas, edukasyon o peace and order. Dagyaw is a platform, shall I say platform, for us in government and for us in government to work closely with the private sector and other stakeholders to bring public service or the government closer to the hearts and minds of the people. Ang Dagyaw apil sa presuna sa presidente aron mabati ang nagkalain-laing sentimiento sa katawhang Pilipinhon. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.